Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Wato ko sa doktor ni Sir Alejandro. Nga naman, may problema bang imong agawon? Kuan, may pahawa na sab ang young nurse. Maghayar na sab og lain si Ma'am Julia. Ako na lang. Ah, ha? Mahimo ba mo apply ko? Nganon dili. Pero, makaantos ka ka? Nurse ko. Ang pagsabot og pag-antos sa akong pasyente ang usa sa akong gitun-an. Sige. Iatubang ko ikaw kang Ma'am Julia. Naanasad ng kantaha. Anong iya naman sad ng kipatukar? Ma, naanasad ng tukara. Pasag din na lang si Papa ni mo nga mamati ni Ana Shane. Maayo na lang na kaysa manghagis siya. Pero tibuok adlaw na sad nang magpalik-palik karon. Pagbuta na lang og gapas sa imong donggan, aron dili ka makabati. Ay, nisilando ma. Ipaadto na ko kang Dr. Perry. Nagkinahalan na sa duglayng nurse para ni Papa Alejandro nimo. Noon sa banis papa, uy. Misamot man na siya kasaputon karon. Ay, pasagda na lang na nato siya. Ang importante, nga dili kita ang mubantay niya 24/7. Andam gyud ka sa tanang requirements sa pagpang-apply og trabaho? Tungod kay mularga ko sa gawas. Adto ko manarbaho sa pagka-nurse dito. Mao ba? Unya, anong may ani pa man ka din sa Villanueva? Misulti na ko nimo ana. Gusto ko makita ang yuta na tawhan sa akong inahan. Mao ba? Karon na ba ko nimo dadon sa bayi sa imong agawon? Karon na. Sige, kuhaan na ang imong mga dokumento. Nandito sa bayan sa mga Aldemer. Kadako man din ning baya. Dos andanas og do na pag-extension sa kilid. Nasa second floor ang imong bantayan kung swertehon ka. Iampo ko nga swertehon ko. Ma'am, niya na ang nurse nga mo-apply pagka nurse ni Sir Alejandro. Lingkod, Thank you. makalakaw ka na, Lando. Yes, ma'am. Good luck, Helena. Kinsay imungan? Helena. Beren. Beren. May experience ka na ba? Yes, ma'am. Usa ko katuig sa usa sa mga ospital sa Cebu. Gani, lumargahay ko paingon sa gawas. Niya ang tanan ako requirements. Kung lumargahay ka, nganong niya ka man sa amo mga play? Kuwang pa kog usa katuig sa require nga experience, ma'am. Ma'am, unsa man ron? Mauron ang imong ati manunon. Ha? Doon na kapay panahon sa pag-atras. May depression ang imong ati manon og dili siya makalakaw. Unsay huna-huna nimo? Mupadayon ko, ma'am. Okay, makasugod ka na. Ayaw ka balaka sa imong sweldo. Labaw sa minimum ang imong madawat. Og stay in ka. Salamat. Lakaw na. Sakaan na sa iyang kwarto ang imong pasyente. Yes, ma'am. Helena, unsa naman nadawat ka? Og yan ako pasugdon ka ron.
Dali, ito tis kwarto ni Sir Alejandro. O, congratulations na Thank you. Lando, Oh, siya na ba ang bagong nurse ni Papa? Oh, Ma'am Shen. Pustahan na eh. Tuluran na siya kaadlaw din eh. Nakinahanglan kong trabaho, ma'am. Muantos gid ko. Tanawon ta lang. Dali na, Helena. Nagpaabot na ni mo ang imong alaga. Ato niya ko sa akong kwarto, Lando, ha? Maipatangtang ko ni mong kortina. Mali talaga yung ilang anak ni sir ug ma'am, no? Maogyod. O, sige na, dali na. Iatugtag ng bihan na. Mauna ni ang kwarto ni Sir Alejandro. Pagbantay lang yun nga, di ka may siyang ilabay, ha? Ha? Ang iyang kama, naadali. Di adapiswa. Inigabli mo sa pultahan. Ayaw na yung dakagabli. Okay, sige. Tuloy, panimuha nga mapasakay ni mo siya sa bago niyang electric wheelchair. Salamat sa tips. Sige na, masod na ko. Helena? Ma? Oh, unsa naman sad, Shane? Ay, pag-ready na lang. Pagpanawag ko laing nurse. Ha? Hain man di ay katong Helena nga nurse. Sure, kit ko nga mulayas na yun to siya human og tambal ni Lando sa iyang mama. Unsa? Laliman ka? Aluminum nga tray sa pagkaon ni Papang mitugpa sa agtan sa bagong nurse? Naunsa naman is Alejandro? Nag-anaman siya ka-wild. Tiguang na masagot si Papa, ma. Mga irritable na gid kaayo siya. Mao, panawag na lang og laing nurse. Aray. Sorry. Mayo medyo pagkaigo sa ngilit sa tiri anang imuhagtang. Nga nang naingon man si Ana. Matod pa ni ma'am nga tungod na sa iyang edad ug sa kadugay na niya nga napreso siyang kwarto ug higdaanan. Mao ba? Unsa man? Wato na lang ko nimo nga mahuman ko sa ilang mga sugo. Magdugan lang ta pa uli. Dili ko mo pa uli. Ha? Nurse ko, Lando. Busa. At imanon ko gid nga akong pasyente bisan unsa siya ka-wild. Unsa? Ligon di kag fighting spirit. Isip o sa ka, nurse. Niya nga akong mga kamot aron sa pagserbisyo. Og niya nga akong kasing-kasing andam sa pagmahal sa akong mga pasyente. Bisan unsa pa sila. Oh. Lando? Nganong gitutukan ko ni magsama, ana? Nakadaig lang ko sa imong baruganan. Okay. Balikon ko na nga akong pasyente. Good luck pag-usap. Hello, sir. Ayaw pagsod. Imo kong bagong nurse, Sir Alejandro. Wa ko magkinahanglan og nurse. Nagkinahanglan ka, sir. Musod ko, ha? Oops. Uy, hala. Hapit naman di ka mahog sa imong higdaanan, sir. Muduol ko, ha? Ayaw. Sir! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.